Mateo Kapitulo 10. Ayaw kamo paghuna-huna, nga may anhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kun dili espada. Hinuon, may anhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao, maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an ako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an ako. Ang dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an ako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tawo nga matarong. Ug hinumdumi kini, kadtong nagpainom og bisan na lagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni adtong dapita ug miadto sa mga kasilinganang lungsod aron pagtudlo ug pagwali.